Samuel 9. May usa ka kaliwat ni Benjamin nga ginganlag Kis. Si Kis anak ni Abiel nga anak ni Seror, nga anak ni Bekurat nga anak ni Apia. Dato kaayo si Kis, may anak siya nga ginganlag Saul, nga batan-on ug gwapo. Sa Israel walay makalabaw kaniya sa kagwapo o siya'y labing taas kay ang uban nga taga-abagaman lamang niya. Usa ka adlaw ni ana nawala ang mga asno ni Kis nga amahan ni Saul. Busa giingnan ni Kis si Saul. Pauban ug usa sa mga sulgoon o pangitaan ninyo ang mga asno. Miagi sila sa kabukiran sa Ephraim o sa yuta sa Salisa apan wala nila makit-i ang mga asno. Unya maadto sila sa yuta sa Saalim apan wala gihapon nila hikit-i didto. Unya gilukop nila suroy ang yuta sa Benjamin apan wala gayud nila makit-i ang mga asno. Sa pag-abot nila sa yuta sa Zop, si Saul miingon sa iyang sulugoon, "Mamauli na lamang kita, kay tingalig mabalaka kanato ang akong amahan, o dili na hinuon sa mga asno." Apan miingon ang sulugoon kaniya, "Hulat una, may alagad sa Dios nga nagpuyo ni ining syudara, o gitahod siya sa tanan kay matuman man ang tanan nga iyang isulti. Mangadto kita kaniya kay tingalig may ikasulti siya kanato, kung asa nato makit-i ang mga asno." Giingnan ni Saul ang iyang sulugoon, "Unya kon moadto kita unsa may atong igasa kaniya? Nahulot na ang pagkaon nga atong gidala ug wala kita ikagasa sa alagad sa Dios. Unsa may atong ihatag?" Mitubag ang sulugoon, "Ana ay ako ang gamayng tipik nga plata, ug kini ang ihatag ta kaniya aron sultihan kita niya asa nato makita ang mga asno." Ug si Saul miingon sa iyang sulugoon, "Husto mangadto kita." Busa nangadto sila sa syudad nga gipuy-an sa alagad sa Dios. Sa pagtungas nila sa bungtod paingon sa syudad, may gikasugat silang mga batan o dalaga nga nagkalus og tubig o gipangutanan nila sila, "Anaa ba sa syudad ang mananagna?" Kaniadto sa Israel kun adunay magpakisayod sa Dios, maingon siya, "Mangadto kita sa mananagna." Kay kaniadto ang ginganlag mananagna, karon ginganlan nag propeta. Mitubag ang mga babaye, "Oo, anaa. Naguna lamang siya gyutay kaninyo." Miabot siya sa syudad, kay ang katawhan maghalad karon didto sa halaran sa ibabaw sa bungtod. Apan kun magdali kamo, maabtan pa ninyo siya. Inigsulod ninyo sa syudad, makaplagan ninyo siya sa dili pa siya mutunga sa bungtod aron pagkaon. Ang mga tao dili gud mga hangtod nga moabot siya kay gikinahanglan man nga iya unang panalanginan ang halad sa dili pa sila mangaon. Kung mutungas kamo karon, makita dayon ninyo siya. Busa miadto sila sa syudad, sa ilang pagsulod, gikatagbo nila si Samuel sa iyang pagpaingon sa halaran ibabaw sa bungtod. Sa adlaw, sa wala pa moabot si Saul, giingnan na sa Ginoo si Samuel. Ugma sa ingon ni ining taknaa, "May tawo nga kaliwat ni Benjamin, nga panhion ko kanimo. Dihugis siya aron mahimo siyang pangulo sa akong katawhan, ang Israel. Luwason niya ang akong katawhan, gikan sa mga Filistihanon. Nasayod ako sa gianto sa akong katawhan, ug nadungog ko ang ilang pagpakitabang." Sa pagkakita ni Samuel kang Saul, giingnan siya sa Ginoo, "Mao kining tawhana,
ang giingon ko kanimo nga maghari sa akong katawhan. Unya miduol si Saul kang Samuel didto sa ganghaan ug miingon kaniya, tudloi ako sa balay sa mananagna. Mitubag si Samuel kang Saul, ako ang mananagna. Pag una kanako ngadto sa bungtod, kay karong adlaw makigsalo ako kanimo, o sa pagkabuntag suginlan ko ikaw sa tanan nga anaa sa imong hunahuna o palakton ko ikaw. Ayaw kabalaka sa imong mga asno nga nawala 3 ka adlaw na karon kay nakaplaga na sila. O kinsamay angay magpahimulos sa tanang maayong butang dinhi sa Israel, dili ba kini alang man kanimo o sa tibok banay sa imong amahan? Mitubag si Saul, kaliwat ako sa banay ni Benjamin, ang labing gamay sa mga banay sa Israel, ug ang akong panimanay maoy labing ubos sa banay ni Benjamin. Nganong nakasulti ka man ini? Unya, gidala ni Samuel si Saul, ug ang iyang sulgoon ngadto sa kananan, o gihimo siyang labing pinasidunggan sa 30 ka dinapit, o giingnan ni Samuel ang kusinero. Dadangan hi ang bahin nga gipalain ko kanimo. Busa gikuha sa kusinero ang tibuok paa o gidulot kang Saul. Unya si Samuel miingon, mao kini ang imong gitagana. Ang among gitagana kanimo, kaon uban sa mga dinapit. Busa mikaon si Saul uban kang Samuel, o sa paglugsong nila gikan sa laran ngadto sa syudad, giandam alang kang Saul ang usa ka higdaanan didto sa atop ug natulog si Saul didto. Sayo sa pagkabuntag gitawag ni Samuel si Saul, bangon na kay pagikanon ko na ikamo. Busa mibangon si Saul ug kuyog ni Samuel nang gula sila ngadto sa dalan. Samtang naglakaw sila paingon sa gawas sa syudad, giingnan ni Samuel si Saul. Paunaha ang imong sulugoon, ug unya hunong makadiyot kay sultihan ko ikaw sa pulong sa Dios.